Kung ipakita nyo mga paps, ang gihangyog 5 mil. 5 mil lang. 5 mil lang ang bisitas. Tara mga paps, oh. Mga 5 mil, 5 mil. Na, as ka mangita, 5 mil. 5 mil lang. Napadre na. May buntag mga kapaps. Kumusta na kamong tanan din na? Naago karon sa Katmon. Sa ni lugar adre, boss? Sa lugar adre, boss? Makabog, sitio, Makabog. Kabangkaya. Nisore ko sa balay sa kong amigo nga vlogger nga si Ricky Ruiles. Okay. Hi guys. Akong himuon karon na akong videohan ang bisitas ni Nanay Abilina, ang mama ni Ricky Ruiles. Subscribe nyo ang Ricky Ruiles channel ha, Ricky Ruiles. Mo ni ang anak ni Nanay Abilina. Mo ni ang bisitas ni Nanay Abilina. So, grabe ni Dota. Okay. Mo ni siya ang bisitas nga pinakanindot, mahalon. Grabe mga kapaps. Pon, may unta nga makinanay sad ko. Okay. Oh. Grabe sa. Okay. Yan. Yan ang magandang alaga ni nanay. Alaga na matutuwa ka. guys, pamain lang sa mga buwak ni mama guys. Okay. Ano guys no? Tiganahan mo ane. Boss. Amo sa ingahan ane. Oo kailan ane. Ato tong videohan ng wow, grabe bisitas nanay. Kaya guys, og ganahan mo na mga buwak ni mama nga nakuha na mo sa lasang atong sa kuan ni guys oh. Asa sa Boss Ricky Ruiles. Lasang siya na mo sa akong booking. Wow, grabe. Hanging plants sa Bakon lasang ni bisitas nga karon pa ko kakita nga grabe pagkaninduta. Sus, makapawaw ka talaga. Tingnan nyo na mga paps. Gikan ni sa lasang. Puro karon ba kita ni? Ang bisitas ni Nanay Abilina. Okay ni. Grabe jud. Karon mo kita nga anay nga bisitas, klaseng bisitas na daw kuno na sa wan tining lasang lang ikuha. Takaw. Kaning ka. So, karon mo suko kita ani jud. Pagkanin dota jud ang bisitas. Do. Nanak ka ng are agi ubos. Are. Kasi ngalan nay? Kapadilyon. Ara, nitili pra. Sus grabe dota. Dota gina mga paps. Grabe gina. Are ta pa. Are ta ko ipakita nyo mga paps ang gihangyog 5 mil. 5 mil lang. 5 mil lang ang bisitas. Tara mga paps. Mga 5 mil. Na, as ka mangita, 5 mil. 5 mil lang. Napadre yung nagha. Mga papo. Sitas nga. Ganjuta. Karao. Nagsili nga. Nagsili nga. Color violet. Color violet ang bunga. Awa. Sa. Muna yung sili nga tapon. Nato pang nanay Abilina mo ni si tambal ko sa usa sa cancer. Usa ngalan na kay nay? Kini nay? Horstel ko ngalan ni mga paps. Tambal isa sa kuan ko cancer. Kini sa. Usa pangalan gani, boss? Hanging plants. Hanging plants? Tassel fern. Tassel fern. Awa mga paps. Ngay kuan may na lang ba makakuan tayo sa kanituta rin mga tanong grabe na mga nampay mga tanong sus tag 5 mil lang
May kadari ako. Okay? Apay, orchids. Wala pre, bulak bro. Bulak ka na tinduta, magpambayawan. Money tree. Ito daw money tree, mga paps. Para mga paps. Okay. Mga paps. Muna siya money tree, mga paps. Na kanindot ang bulaka. Mag-usap-usap ang kulor na pula, na puti, na yellow. Pagkakaroon, ang bulak karon pula o yellow. Kamu na yan, ang pula din, ang yellow dara paps, na paps. Okay? Kita nyo ang yellow nga bulak. Kamu na kitawag na mo sa money tree. Sunoy. Sunoy. Sunoy yan eh. Kapay kilig sa pap. Okay. Nasa tayo rin kuha ni Nana yung mga paps ng mga million. Ano siya mga millions. Padong na na yung mamulak. Mamulak na siya. May mo itong milyonaryo. Apa yung rin mga paps? Sige ngalan rin. Dunia ka na na. Dunya. Ano mga paps? Dunya. Pwede nindutan ni Bulaka. Pang kuhanin siya sa kuhan pa niya pang disinte. Pagdato ba? Katong ko sa tambal sakit kasi Asay tambal sa kasi nga ninay. Kato na sabi. Dara. Kini mga paps, muna siya tambal sa kasi mga paps. Nawa paps. Magtubig awa. No, magtubig siya, magtulo. No, ano awa. Magtulo muna siya kuhaon nato pa nanay Belina. Muna siya mong saluron tubig. Imnon tambal siya sa kasing-kasing, no? Butterfly naman ako. Kasi butterfly. Yeah, butterfly. Butterfly plant. Oh. Ano siya mga pap? Apa yung mga gabi na tapol. Gabi nga tapol. Paps. Agad. Bajang deh, bajang. Okay kini mga paps. Okay kini. Tambali sa mga gamgaho. Kemana? Tambali sa mga gamgaho mga paps. Mga paps. Napamiyana rin nalay kulor. Yan. Mayana ni Nay na. Paps. Mga miyana nalay kulor. Kata to tangkay lain-lain. Paps. Tingkong ta. Awa. Nangapa rin Tekan kayo. Awa ako di sulit ni kata niya. Awa. Ito ba? Na. Ngayon ikaw ani mga paps. Balik ko diri, dara akong sako. Na. Are. Pagito da mo ni Nanay Belina ha. Amo ni mama ni Boss Ricky Rules. Nay, video try. Hi, mahay. Money flower. Money flowers. Sorry, boss. Okay. Ano ang kuha ni Nanay? Mga tanong, mga alaga ni Nanay ng mga tanong. Mga na mga paps ha. Dagan kayo salamat sa inyong paglantaw sa mga kuha ni Nanay, mga tanong, mga misitas. Ako ang ipakita sa inyong hari. May na lang po ba, ma-inspire mo ba kayo nga no? Nagsarbay kayo mga inahan ng tarong-tanong mga misitas. May na nindot yun nga balay kinay mga misitas kay na mga bisita o ikaw was mo ba, malipay ka ba? Malipay ka lang sa mga misitas kung nindot kayo. Usapod na yung mga yun. Nasa yung matagaan. So, mga paps, ingat kayo dyan lagi.